presko ug labas nga mga seafoods ba imong gusto nga pwede na laho sa baybayin kanon. Di na pwede ka maulaw mo kubkub kay daghan ka mong otro pod kahungit. Pwede sa bata, batanon o mga tigulang. Aw, kung sa idugayan pa, matag adlaw Domingo, ana ay usa ka lugar sa Liloan nga gidagsag yun o mga tawo tungod sa nagkadaiyang presko nga mga kuha sa kinayahan sa dagat. Maong kuyugi ko yung mga kaigsunan, bisitahon ta og sination kining gikagubtan sa may Bonbon, Katarman sa munisipalidad sa Liloan. Sayo pa lang sa buntag, bisan og ngit-ngit pa makita na nimo ang dagsa sa mga tao. Pagsulod pa lang makita na nimo ang nagkadaiyang mga baligya, sama na lang sa mga isda, talaba, swaki, lokot, lato, guso, saang, lambay ug uban pang mga kinason. Parisan dayon nimo og baligya nga suka nga perfect yun kayo sa imong seafood mukbang experience. Pero di kayo nimo trip ang seafoods, di problema. Kay ang lechon, gaatang pud kini sa inyo ha. Bisan ngit-ngit pa, plaster na mga tables and chairs sa hunasan. Ihay nagkubkub og kulit ang mga tao sa ilang mga napalit na seafoods. Lingaw kayo tanawon ang dagsa sa mga tao nga enjoy kayo og pamalit og pangaon dili lang gyud sa baybayon. Bisan og kadlawon pa. Puy-puday na ako nga ri ang ako mga kauban ng mga content creator nga utrosan nga ga-enjoy sa among food trip sayo sa buntag sa adlaw Domingo. Kumana bro. Wala, mabut-burot mo naman. Bali. Nakatinglaw na. Ano naman naging? Di lang yun nato kalimtan nga clean as you go gyud. Di gyud nato ipataka og panglabay ang atong mga basura inig kahuman og kaon. Dapat before tamang lakaw, limpyo ang atong gipistuhan. Nindot nga kasinatian og siguradong balikan gyud kuning lugar. Kamo, unsa man yung giulat? Tara na diri sa Liloan.